Eh, unsa man yung gibuhat sa akong amigo nga si parang Pakseng nag-ukay-ukay man na ng bato, nagsiling-hiling. Uy, paring Paksing, nadi ko ihatag sa imo nga isda. Isda ni sa bato, paring Paksing. Gwapo ni kay tulugo ni. Wala ni kunta sa sakit. Isda sa bato. Isda sa bato? Nadi isda ang bato? Oh, wala ni kunta sa sakit, paring Paksing. Oh, sa bawah. Sige, salamat kay ani. Paring Rasidongs. Uy, gwapo mo ni mga isda ni isda sa bato. Salamat kayo. Oh, sige, paring Paksing. Namato na ko. A few moments later. Asa ba ka itong kaingnon sa akong kumparing Arsidongs nga isda sa bato? Sama itong gihatag na sa akong atilugon. Lami kayo to. Wala man diri. Kanina ramang kong ukay-ukay diri. Wala may isda sa bato diri. Uy, paring Paksing, nadi ko ihatag sa imo nga isda. Isda ni sa bato, paring Paksing. Gwapo ni kay tilugo ni. Wala ni kunta sa sakit. Isda sa bato. Isda sa bato. Eh, unsa man yung gibuhat sa akong amigo nga si parang Pakseng nag-ukay-ukay man na ng bato, nagsiling-hiling man ng bato, gibungaw man siguro yung tahanan. Sampito na ko, be. Parang Pakseng! Uy! Paring kiki mo. Unsa may mong gibuhat ya parang Pakseng? Nagsige maka-ukay-ukay ng bato. Unsa may mong gibuhat yang tahanan kang nagdadalam ka ng sundang kasi mag-ukay-ukay ng bato, hiling-hiling ng bato. Unsa may naitabo nimo parang Pakseng? Ha? Aningita ko diri paring kiki mo. Masudan. Masudan ba? O, unsa ko mangitag masudan parang Pakseng, nabay masudan na ng bato man na, di man nimo na mabuak parang Pakseng, di man na kinason parang Pakseng, bato man na. Nangita ko diri paring kiki mo. Isda sa bato. Tilugon.